Si Ma'am Darling Mahilom karon sa Piques Linya of Barangay Kapitan Tomas Monteverde. Kumusta ho nato ang sitwasyon sa atong mga kaigsuunan diha sa may Kapitan Tomas Monteverde? Maayong buntag, Ma'am Darling. Ngayong buntag, ma'am. Oo, mangumusta mi sa inyohang sitwasyon diha sa kinabuhi karon kay daghan biya sa atong mga kaigsuunan nasunugan po diha sa inyohang barangay. Sa imong obserbasyon, natunol ba ang mga ayuda diha sa ato ang mga apektado sa sunog, Ma'am Darling? So, daghan ang kayong mga ayuda pero gasya sa Ginoo wala man min-apel. Oo, layo ra po Mga ninyo isa ha, ka Ma'am, no? kanto. Oo. Mhm. Isa ka Ma'am, kanto wala. naatay survey ma'am no nga nigula sa SWS nga 30% sa ato ang mga kaigsuunang Pinoy nagsulti nga naglisod gihapon sila sa ilang kinabuhi karong 2023. Ikaw sa imuha ma'am, kabahin nimo, ikaw naglisod ba ka o nag-asenso ka sa kinabuhi karon? Gasyan sa Ginoo no nga sukad sa pandemic and even karon nga wala gyud nako na feel although kabalo ko based sa mga surroundings and sa economy pero gasya sa Ginoo nga giabot gyud tanan ang mga panginahanglanon and since freelancer man ko nara ko sa balay so dili ko affected sa kuan sa pag-affect sa kay globally man gyud na gyud tay kanang kuan na gyud na gyud recession pero wala ko na apil ana tungod sa tabang sa Ginoo and tungod siguro sa ako ang trabaho nga na ako sa online world nga og dollar ang moabot so dili siya mas dako ang ako ang palitan sa kuan i-convert sa peso so wala ako na dili na ko siya ma-feel. So usa ka VA ma'am, tama ba ko? Opo. Dugay na ka sa imong trabaho pagka virtual assistant? Mga 4 years na. So wala gid siya kuan. And 2009 since nagkuan ko sa BPO, dili gid siya dili ingana ang epekto o wala na ko siya na feel. Grasya gid sa Ginoo no nga taliwala sa pandemya nga na-encounter na to in the previous years, inyong pamilya gi-bless po gyud og taman-taman, ma'am. Ma'am Darling. Kanang napagi kay sobra sa kuan sobra. pwede pa ka maka-travel, makakuan pa ka. So ano lang gid siya kanang ubanan sa pag-ampo, gamiton gid ang kanang gamitan gid og utok kung unsaon asa ta ibutang kay dili gyud daghan jud gayo og kanang i-open nga door si Lord para kung naa may tribulation dili yun ka niya pasagdan. So ingana gyud ang nahitabo sa ako. Ma'am, ginaunsa ba nimo pag budget ang imuhang kinitaan, ma'am? Kuan pinakauna gyud ma'am ang tithes and offering lahi gyud siya. Tithes. Kana unahon si Lord kanang gyud kana siya proven and tested gyud na din kanang maka-claim pa gyud ka nga wala kay ang imong kinitaan dili maadto sa mga sa sakit or something. And kana siya nimo siya i-allow na ko ang kuan kasi may bad kanang murag tinabangay kasi mi sa balay. Ta may trabaho tanan tinabangay sa bills, tinabangay sa mga kuan sa kuan kana lang gyud lahi ra gyud ang unity. So dili nimo siya ma-feel kay naamang kay katambayayong. Pamilyado na ba ka, Ma'am Darling? Na ako'y single parent ko, na ako'y anak. So, budgeted na siya tanan and dili man materialistic akong anak. So, kaon na gyud ni. Pag dili pa nga una kong anak. So, ingana. You're living within your means ra gyud. Kana kung unsa ra may kinahanglan. Kanang makakuan ka ba nga stability wise and you can also naapod kay extra. Mao man siguro gyud na kanang naka-extra ba nga dili ka mahutdan imong panudlanan. Pero kung i-consider nimo ang status sa inyo karon sa inyong pamilya, asa ba above poverty, middle class, or naagid mo sa dato gid kay nga sitwasyon? Ay, nasa middle. Tara to sa middle, dili kay takuan. Oo. Dili pa kay ta dato no, dili pa kay ta milyonarya diha. Kuan pa wala pa na in cash sa bangko. Hapit na. So, puhon 2024, mahimo kang milyonarya, ma'am. Amen, no? I receive. Naagid na. Oo. Declaration, mga enough blessings, mga ginatong ginastorya. Yes, oo. I receive. Naagid na. Adoon dyan kada myself. Tapos, ito mo tanan.
Ako na Basta lang, makaapod ka sa makahatag ka sa mga diri ma'am. Oo. Diba? Tapos ato mga kaigsunan, ilabi na kay mga silingan nimo, apektado biha diyan sa crisis po diha no sa Monteverde. Yes, oo. Mhm. Unsay mga Kaayo kuan po. pod gihimo ninyo diha na matikdan nimo sa inyong lokal nga panggamhanan o sa ato ang mga barangay nga para tabangan pod ang atong mga kaigsuunan. Kay kani nagkalisod maginig samot. Daghan kayo mga kuan man daghan kay mga NGO ang nagatabang dili lamang government. So kana gyud dapat mo connect gyud ka. Pag naka sa kasi sa panggamhanan sa public service, dili na nimo kaya kung ikaw lang. So dapat connect gyud ka sa mga naa kasi mga willing nga mga NGOs, mga dili lamang government. So pag once matapong na tanan mga hinabang, daghan gyud mga mapaingnan ana. And so far, since doon man ni sa palengke, daghan kayo ang kuan diri, available gyud kayo ang trabaho, open kaayo, ang ano lang gyud, ang question lang gyud ana, ang mo trabaho. Diskarte Kung lang ang yun. commitment. Diskarte lang gyud. Mhm. Sila Ma'am, gyud mamuburi ang tao kung kadto mo diskarte. Ma'am, ibang mensahe di ay sa imong mga silingan or katong mga kaisunan nato karon nga naminaw nga unsaon kay namo pag-asenso no? Sunod tuig kay murag pait magit-ipit manggid kay mi karong 2023 imong tambag ma'am sa ilaha. Para sa kung dili ka mo focus sa kapait kay ngano wala man tay mabuhat ana no, every challenge will always come along the way mountains. Kailangan lang gyud nimo nga mangita kag paraan unsaon nimo pag-improve ang imong knowledge. Ug asa ka howd i-ano na siya, i-improve na siya, in gamito na nimo. Kung howd ka sa skills, gamito na nimo. O kung wala kay kanana pero howd kag math, pag negosyo. Oo. Di basta-basta no? Okay, ma'am. Basta math no, medyo apiki ra ba pud kay mi sa math direct computation. Uy, Pero kung makadawat tag 2 million dili kay apiki ang kaning pag-compute sa math. Pero daghang kay salamat ma'am darling sa imong panahon dinhi sa DXDC RMN Davao. Sige po, God bless you. Shalom. Straight to the point. And Edition.